Mga igsoon kong lunanon, tuguti nga itunon ko kaninyo ang akong kinasingkasing nga panghinaot, na untang panagdait ug kalinaw magauban kanato. Piniliay na usab, apan tuguti nga magpailauna ako sa akong kaugalingon. Ako si Rolando Paloso Sr. Natawo ako sa isla sa Kabilaw. Ang akong kapikas mao si Silsa Ampolokyo nga taga Kaluwasan, Daguhoy, Bumol. Ang among mga anak, upat. Ang kamagwangan, si Rolando Paloso Jr., usa ka architect, si Rolando Paloso III, usa ka draftsman, si Rosel Sandra Paloso Arienza, usa ka civil engineer, ug si Rolando Paloso IV, nga usa ka culinary art practitioner. Niadtong tuig 1986, nahimo ako nga Vice Mayor OIC sa lungsod sa Daguhoy panahon ni Cory Aquino, sanglit ang akong kapikas taga Daguhoy. Pagka 1990, ni puyo kami diri sa Loon, og ako nakakaplag og trabaho isip staff ni kanhi Congresswoman Venus Borja Agana sugod niadtong 1993 hangtod 1998. Niadtong 1995, nagpapili ako isip konsehal sa lungsod sa Loon o napili ako sa ikapito nga pwesto. Pagka 1998, nagpasubli ako isip konsehal o napili ako isip number 1 na konsehal sa atong lungsod sa Loon. Ang akong kasinitian sa pagtrabaho sa gobyerno nasumpayan dihang niadtong tuig 2003, ikuha ako ni Governor Enrico Mintado sa Kapitolyo o gitudlo niya ako isip Administrative Officer sa Provincial General Services Office o gidesignate pagayod ako isip hipi sa Secretariat to the Bids and Awards Committee sa Provincial Government of Bohol. Naan ako tanang trabaho sa procurement sa Tibok Bohol. Apan bisan piso, wala ako'y gipangayong pabor sa mga supplier. Record ka na sa atong lalawigan. Isangunan pagayod ako og trabaho isip anchorman sa mga programa sa radyo sa DYTR o DYRD aron i-disseminate ang mga kalambuan nga gihimo sa atong kagamahan. Og niadtong 2006 ngadto sa 2009, gitudlo ako ni Governor Enrico Mintado isip Assistant Head sa Bohol Poverty Reduction Management Office. Dinhi milapad ang akong kasinatian ug ang akong panglantaw sa pagtabang sa mga kabos. Kay ako ang tighimo og mga project proposals, mga programa sama sa livelihood assistance sa mga cooperatives o mga people's organization. Ang katapusan akong assignment sa provincial government sulod sa 18 ka tuig na akong pagtrabaho mao ang Center for Culture and Arts Development. Sanglit, usaman ako ka-artist, sculptor o painter. Panahon sa akong kabatanon, nahimo ako nga student leader, street parliamentarian, nahimo akong presidente sa Divine Word College, sa Dakbayan sa Tagbilaran, nga karon Hulining University na. Nahimo usab ako nga overall chairman sa Bohol Student Alliance nga naglangkob sa 5 ka colleges sa Dakbayan sa Tagbilaran. Natapos ko ang kurso nga AB Political Science ug mitungha usab ako sa abogasiya. Apan kini akong kurso mga higala dili mo'y garantiya aron ako mahimong usa ka effective leader pro life o pro masses nga leader. Kundi ang tiunay nga pasalig mao ang akong kagikan nga usa ka mananagat ug usa na karon ka mag-uuma. Malipayon ako sa tawag sa Ginoo kanako nga usa ka mag-uuma. Kay ang usa ka mag-uuma duol kaayo sa kinaiyahan. Ug nagasumikad kini sa lawom nga prinsipyo ug pagtuo. Nga ang lungsod nga wala magtikad ug igong abot sa kaumahan para sa iyang katawhan, mapildi gayon sa labing bangis nga kaaway nga mao ang kapobrehon ug kamangmangan. Ang mga leader niya ng lungsura walay ligasiya nga ikabilin gawas lamang sa kagutom ug kagugot sa umaabot nga henerasyon. Busa
Mao'y akong gipili ang pagkamag-uuma ug ang pagpamuhi og mga hayupan. So karong Mayo 9, tuig 2022, magpapili ako pagkamayor. Sanglit magpapili man ako pagkamayor, akong giumol ang plataporma di gobyerno aron tin-aw kaayo ang direksyon asa nato dag-a ang katawhan. Una, atong ilunsad ang social services programs alang sa mga senior citizens. Under the Senior Citizens Program, ang local government unit mugahin og pundo, igong pundo para isuporta sa atong mga programa. Una, hatagan nato og libre nga medical o laboratory check-up ang senior citizens. Hatagan nato og birthday cake ug cash nga 1,000 ang mga senior citizens. Hatagan nato og super lugaw feeding kaduha sa matag semana. Himuan nato og regular weekly nga vital signs monitoring. Unya magpalita og exclusive nga ambulansya para sa mga senior citizens kay ang mga senior citizens tandugo na kaayo. Unya mohatag kita og mortuary assistance para sa mahitabo nga mga senior citizens nga dili mo minus sa 5,000. Unya, naghimo kami kasabutan nga kung kami ang manaog nining eleksyon sa Mayo 9, ang mayor mubalik sa iyang sweldo 30,000 kada buwan, voluntaryo ka na mga igsoon. Ang vice mayor 20,000 kada buwan, ang mga konsehalis 12,500 kada buwan. Kung ato ka ng sumadahon, moabot ka ng 150,000 nga kada buwan, voluntaryo ka na para ibutang sa trust fund aron dunay petty cash assistance ang mga senior citizens. Unya, atong tugbangan mga higala og programa para sa kabataan aron ma-feel sa katawhan sa senior citizens ug sa atong kabataan nga mao ang tinuod nga paglaom. Maghimo kita una og dietary feeding para sa atong kabataan edad 6 anyos o grade 1 hangtod grade 10. Hatagan nato dietary feeding katulo sa kada semana. Niya hatagan nato og libre nga school uniform duha kada tuig. Hatagan nato og school supplies libre kada tuig. Notebook, bag, crayon ug uban pa kay aron matubag ang ilang panginahanglanon sa ilang pag-eskwela. Unya hatagan nato og recognition og jutay nga cash award ang mga estudyante nga adunay extraordinary talent sa arts o sa academic performance. Unya magtukod kita og children's playground para sa atong kabataan. Importante kaayo samtang magtubo ang atong mga gagmay mga bata, ma-develop ang ilang social, emotional o psychological development kay importante kana nga mag-amuma kita sa atong kabataan kay sila ang tinuod nga investment nato sa atong kagamhanan. Mao kana under the social services program. Ug unya mopadong kita sa economic programs nato. Dinhi sa economic programs aduna kitay mga priority or gitawag og strategic priorities. Unsa kini mga igsoon? Una, magtukod kita og tulo ka dagkong income generating projects. Ubos sa income generating projects mga higala, dunay tulo una nga atong ilunsad apan kining tulo ka income generating projects mao kini ang mahimong milking cow o gatasan sa atong lungsod. Mohatag kinig minilyon o ka binilyon pa nga income sa atong lungsod. Una, atong ilunsad ang kamunggay o moringa plantation. No? So ang moringa plantation mga higala, awhagon ang tanang katawhan sa doon sa pagpananom. Ang tanan nga mutanom og kamunggay ato kanang ipasud og kooperatiba. Nganlan nato Kamunggay Planters Cooperative aron maka-access kita og financial assistance gikan sa mga funding institutions.
Karon, ang tanan nga motanom og kamugay atong ipasod sa Social Security System o SSS. Aron pag edad sa 60, pensyonado na ang tanan. So makahatag itag disinti nga trabaho o igo nga income. Ang moringa o kamunggay mga higala, sikat kining kamunggay sa laing mga nasod, sama sa Canada, Amerika, sa Europe, sa Korea, Australia, ug halos sa tanang nasod sa kalibutan. Kay ngano gitawag kining kamunggay og superfood. Superfood as in super, kay tanang vitamins and minerals para sa maayong panglawas sa tao anaa sa kamunggay. Mao kini mga higala, dili kita maglisod pagbaligya sa kamunggay. Busa awhagon nato ang tanang lungsuranon nga magtanom og kamunggay. Now, ang moringa plantation dunay duha ka components, ang export products o ang domestic use o domestic products. Ari kita sa domestic use, naay parte sa kamunggay nga dili mada sa export, sama sa iyang stock, sa iyang mga dahon nga mga reject na kining maong parte sa kamunggay, mao kini ang galingon nato isagol og feeds. So di ay ang ikaduha nga income generating project nato nga pinakadako mao ang pabrika sa feeds o feed mill, no? So ang main ingredient niya na kamunggay. Magtukod kitag pabrika sa feeds para sa baboy, manok, baka ug uban pa nga mga hayupan. Now ubos niining maong IGP kon income generating project, daghan kitag mapasud og trabaho. Gatusan o nilibuan. Kay ngano? Gawas sa direct employment nga mopadagan sa feed mill, aduna pay mga support services sama nadtong mo-supply og moringa ingredients, molasses, yellow corn stuff, fish meal, copra meal, ug uban pa. Mo-employ kini libuan ka mga tao. No? So mohatag pagyud og dakong income. Unya kay naamantay feed mill para sa baboy, manok ug baka, mao kana ang ikatulo nato nga income generating project. Maghimo kita og pig dispersal. Pig dispersal lang una o manukan. Ug unsa pa ang gusto ninyo nga hayupan. Pero my preference is pig dispersal. Magbuhi ang LGU og daghang anay. So ang anak, ang mga baktin atong i-disperse ngadto sa atong katawhan. Ang akong target 70 to 80% of the total number of households sa noon, mao kini ang recipient sa pig dispersal. Paminawan ninyo ang dynamics of parameters ni. Ang matag usa atong hatagan una og tagduha ka piglets, duha ka baktin, no? Sa duha ka baktin, why usa ka dako o piso ang mogawas sa inyong bulsa kay ihatag kana sa LGU. Unya kay naaman tay pabrika sa feeds nga mo-cater sa feed requirements sa tanan nga recipient sa pig dispersal. Gawas niya na, makabaligya kita sa tanan nga mopalit og feeds. Tibuok lalawigan sa buong o tibuok Pilipinas. Ubos sa pig dispersal mga higala nga income generating project. Sigurado nga ang matag recipient sa tagduha-duha lang mokita og dili mo minus sa 78,000 matag tuig. Unya mao kana ang kitaon sa matag tuig. Imo ka nang i-times 3 sa tulo ka tuig nga usa ka termino sa mayo. So kwintaha unsa kadaka ang economic benefits nga madawat sa matag lungsuranon ubos nining mga programa. Ang naapay lain nga ride-on ini nga programa mga higala, 10% of the net proceeds nato sa exportation o sa income nato sa feed mill o sa income nato sa pagbaligya sa baboy. Ang 10% ini ibalik nato sa atong katawhan in the form of dividends. So labing siguro kay dagko man kayong kitaon naton ini, dili mo minus sa tag 10,000 matag lungsuranon mudawat nining dividends o i-release kini matag Disyembre aron malipayon ug mabulukon ang pagsaulog nato sa Pasko. So mao di ay kini ang atong giandam. Naapay daghan nga mga economic policies and projects
para sa prosperity sa atong katawhan. Sama pananglit. Ang patakaran nila karon sa kining panagat, no? Atong padaghanon ang isda sa luon, aron mo barato ang isda sa luon, o ang atong mga mananagat mabulahan. Ang payaw atong balihon. Karon ilang gilabay dito sa layo kaayo, gawas sa municipal seawater. Pabor lamang ka na sa mga dagkong likom, mga higala. Ang atong palisi, isod ang mga payaw dinhi sa municipal seawater. Ug ang LGU mupalit og daghang payaw, mo invest pagbutang og daghang payaw, kay ang payaw kahimanan aron mo daghan ang isda. Ug ang mga gagmay mananagat malipay niini kay daghan naman ang isda sa suod sa municipal seawater. Sa ingon niana, kung daghan ang isda, mo daghan ang isda sa merkado. Kung daghan ang isda sa merkado, mo barato ang isda sa luon. So, mao kana. Unya maghimo kita og bagsakan center. Unsa man kining bagsakan center? Ang bagsakan center mao kini ang destinasyon palitanan sa mga barato nga produkto sa agrikultura o fishery. So, ang luon naanay daghang produkto sa agrikultura, mananom kita og daghan kay usa sa atong ilunsad kining home-based job order kaswat nga ang tanan magtanom og utanon unya swelduhan sila sa lungsod, unya ang kita nila bahinon 40% sa nagtanom, unya 60% ari sa LGU, kuhaon sa LGU. Kay ngano man nga ang LGU mag-promote ni ining mga programa aron ang tanan maghugi og tanom, aron ang tanan masilsil sa alimpatakan nga di ay ang food security program pasimple-simple lang naara sa atong tukaran apan di ay sigurado nga nakikita ang atong mga lungsuranon. Nganong i-promote nato kini kay doon na kita feeding program para sa senior citizens o feeding program para sa atong kabataan. Now, ang sobra niini ari nato ibutang sa bagsakan center. Lain pa nga strategic priority nato sa atong pagpangatungdanan ang Kabilaw nga mao ang prime tourist destination as far as Loon is concerned. Ibalik nako ang titulo niini, is a prime scuba diving destination dili lamang sa Bohol kundi sa Central Visayas, mga higala. Mao kana ang titulo sa Kabilaw nga nawa kanato. Karon unsa may atong himuon? Dili madani ang mga turista o mga investors pagana sa Kabilaw. Pero atong himuan kini og programa. Maghimo kita og rural port. Gamay ra ang gaston ini. Rural port diha sa Kabilaw, tugbang diri sa rural port sa Katagbakan. Ang barge nga magbiyahean karon ngadto sa Argao, atong ipahapit sa Kabilaw kung naanay rural port, no? Unya kini mao solusyon nato sa pagbutang og stable nga supply sa tubig sa Kabilaw, no? Kay magpalit kita og tanker. Iniglarga sa barge, pahapito nato sa Kabilaw. Sakay ang tanker. Pag-abot dito sa Kabilaw, ipadagan, ibukbo ang tubig dito sa reservoir. So doon ay reservoir nga atong himuon dito sa tunga. Mao gihapon, kada adlaw maora na trabaho sa tanker nga giasay nato. So doon ay stable nga supply sa tubig ang Kabilaw. O kay doon na may rural port, na ay barge nga gabiyahean kada adlaw, mao kanay sakyan nato sa heavy equipment nga ipada dito sa Kabilaw aron mapalapad nato ug mapagwapo ang kalsada sa Kabilaw. Sa ingon ni ana ang dugay na kaayo nga dautan kaayo nga kalsada sa Kabilaw, maayo kini ug sa ingon ni ana mubalik ang pagkamadanihon sa Kabilaw sa natad sa turismo. Ang isla sa Kabilaw aw sa Sandingan nasad ato kining ideklara nga special tourism estate, no? Unya maghimo kita blueprint alang sa new growth center sa Luon, pero anda nato ibutang sa Katagbakan. Ang growth center, mga higala, usa kini ka konsepto diin adto ni modalha ang bag-o nga kalambuan. Sayon ra ni sabton, pero lisod sabton ninyo kung wa tay example. Example nini, mga higala, kanang dao bus terminal. Drawing ra na. Maghigahimo ani dadlim og mga plano sa road network, dinhi ang bus terminal, dinhi ang dao public market,
So sa dihang na-realize na mga higala, tanawa ninyo karon ng dao. Naa na diha ang ICM, naa na diha ang mga daghang business establishment, ang kalsada karon puwerteng traffic na kaayo kay naa na diha ang bag-ong growth center. Mausab kini ang mahitabo sa Katagbakan. Kay wa nila makita ang dakong potensyal sa Katagbakan, nakita ko kini ang dako kayo nga potensyal sa Katagbakan mga higala. Tungod sa nindot ug talagsaon nga puwerto nga naa sa Katagbakan. Unsa ilang gihimo karon sa Katagbakan Port? Ila ka nang gitawag og International Cruise Ship Port. Kapilaman mudunggo ang cruise ship diha sa Katagbakan mga higala. May lang na kausa sa usa ka tuig. Pero kung ako ang mamayor mga higala, akong paningkamutan, paaprubahan nako, himuan akong endorsement nga kining Katagbakan i-convert ang iyang functional status from cruise ship port into international transshipment port. Ato kining i-endorso sa Provincial Development Council, ngadto sa Regional Development Council, ngadto sa NIDA, ngadto sa Department of Transportation and Communication. So, kung ma-convert ka na, sama sa Port Irene sa Gonzaga, Cagayan, sama sa Subic, sama sa Naga, sama sa Cagayan de Oro, sama sa Davao, why rason nga ang Katagbakan Port dili mahimo ni ana kay ngano pinaka-strategic kini. Why lain nga ingon ni ani ka strategic nga posisyon dinhi sa Central Visayas. So mao kana ang paningkamutan nato aron nga mahimong malambuon ug mausab ang panagway diha sa Katagbakan. So kung ma-realize kini naanay mga dagkong warehouses nga matukod diha, naanay mga dagkong business establishment nga matukod diha, ug bulahan ang Katagbakan. Imuon kini nato nga new growth center sa atong lungsod sa Loon. Now, unsa pa ang mga importante nga economic policies nga atong ilunsad? Of course, mga higala, number one priority nako, akong ipaus-us ang sobra kaayo nga mga regulatory fees sama sa stall rentals, occupancy fees, ug uban pa nga mahal kaayo nga buhisan dinhi sa lokal nga kadamhanan. Mao bitaw mingaw ang atong merkado ikumparar sa merkado sa Kalapit, ikumparar sa Tubigon. Ngano man, second class municipality atong lungsod. Apan itanbi nimo sa Tubigon nga third class ra, pastilan pagkalayo ra nato. Nganong ingon ni ana man? Kay ngano na feel sa atong mga gagmay negosyante nga dili business friendly ang atong lungsod sa Loon. Kung ako ang mahimong mayor, ang mga gagmay negosyante sama sa sari-sari store, mga ambulant vendors, mga barbecue stand, nga ang capitalization dili mulapas sa 50,000, dili na kinahanglan mulukat ka mo business permit adto sa lungsod. Adto lang sa barangay aron mo kita usab ang inyong barangay. So, ingan ana ang paghatag og kagaan ug ngun ana ang pagpabuylo sa local economy. Ang atong mga tricycle drivers, mga habal-habal drivers, nasayod kamo gikan sa labing suok nga dapit sa atong lungsod. Sila ang nagserbisyo sa katawhan. Sila ang naghatod kaninyo aron ang inyong mga transaksyon mahimo dire sa asa ninyo gusto nga dunay transaksyon. So sila di ay ang nagpailawom sa local economy. Sila kabahin sa gitawag natong public utility. Nganong lisod-lisoron man pinaagi sa ilang prangkisa ug lisensya. Nganong lisod-lisoron man ang mga tricycle driver sa paglukat og mga prangkisa. Dili kana husto mga higala. So usa sa atong economic policies mao ang pagpakunhod sa mahal kaayo nga local taxes. Og nganong magsaligmanta sa gagmay negosyante kung naatay income generating projects nga mukita og minilyon o kung moabot na sa iyang maximum production capacity, dili lang milyon ang kitaon sa mga IGPs nato kundi bilyon mga higala ang kitaon ini. Sa ingon ni ana, moabot ang panahon nga makahatag kitag libre nga hospitalization. Usa kini sa akong plataporma. Magtukod kita og dialysis center. Ang atong rural health center i-upgrade kana nako into primary hospital. Aron ang tanang mga luunanon libre ang hospitalization. Libre as in libre. Ug kay dako naman ang atong income pinaagi sa IGPs,
libre na makahatag kita libre nga pamuhunan para sa mga micro and small business. Nganong dili man nakikinahanglan man nato mo asenso ang atong katawan kung mahimo mapapas nato ang dagway sa kapobrehon. Unya ang tanan dunay igong nga income ug ang tanan dunay disente nga trabaho. Unya usa sa akong plataporma mga higala mao nga ang atong mga kaigsunan mahatagan og disente nga pabahay. So ang LGUs through the initiative of the Office of the Mayor makahimo kitag collaborative effort aron makahatag kitag disenteng pabahay. Nganong dili man makahatag ang LGU kung naanay dako nga income gikan sa atong mga income generating projects mo. So ingon ana ka mahinungdanon ang direksyon asa nato dad-a ang katawhan unsa ang matang sa kahimtang sa lungsod nga atong dad-on ang atong lungsod. So tin-aw kaayo ang direksyon nga akong ihatag niining akong pagpanimpad karon sa politika. Mahimo man ako magpribado niini sama nining Kamunggay Plantation, pribado kayo ni, pero ako lang ipaambit kaninyo, dili nako ihinakog ang akong teknolohiya. Akong gusto na ang tanan mahawas sa kawadon, ang tanan makaapil ni. Naala kaninyo mga igsoon ang paghukom unsang matanga sa ugma ang inyong gustong hingmatan. Gusto ba ninyo nga maunang gihapon, way kausaban, sama ra kamo nga natug nga mata sa kangitnit, matug sa kangiob, kangitnit ug kangiob lamang ang magbanos-banos sa inyong kinabuhi. Apan kung inyong ablihan ang pultahan sa kabaguhan, musulod ang daghang serbisyo nga tinud-anay. Musulod ang programa sa mga livelihood o income generating projects ug musulod ang daghang panalangin sa Dios. Sa katapusan, daghan man ang naa na himutang ipanghatag namo ang kasabutan nga among gipirmahan, ipahatag namo kini sa katawhan. Apan sa daklit lamang nining akong presentasyon karon, gusto kong ibilin kaninyo nga ang tinuod nga pag-alagad sa katawhan mausab ang pag-alagad sa Dios. Unang adlaw nga ako mga tungdanan isip amahan sa lungsod, magpakanaog ako og executive order nga magdeklara og usa ka adlaw alang sa tanang mga lunanon din kitang tanan magtapok aron magpasalamat sa Dios. Sa tibok tuig nato, sa tibok natong kinabuhi, gipasubang sa Dios ang adlaw, gihatagan kitag uwan, gihatagan og abot ang atong kadagatan, daghang isda, gihatagan og abot ang atong kaumahan, nagginhawa gihapon taon niya, di lang ta magpasalamat sa Dios. Katungdanan sa usa ka leader ang paggiya sa katawhan nga iyang ipaila sa Dios, ang Dios himayaon og pasalamatan aron ang Dios mububo sa iyang panalangin sa iyang katawhan nga nagsimba og mituo kaniya. Mao kana ang panglantaw nining inyong ubos nga igsuon lalan panuso mga higala, hinaupunta sa adlaw sa piniliay, tukbilon ang inyong kasing-kasing ug ang inyong una-una ug ang inyong pilion mao ang kabaguhan. Mao gani sa among singgit o battle cry nining atong panagtigi karon sa politika nga gitawag og bugnong lugaynon. Atong giingon didto og isinggit kini nato sa tanang suok sa loob. Isulong ang dignidad sa masa. Korupsyon sa gobyerno sumpuon ta. Kausaban og milagro taliabot na. Kay kining tanan nako nga gisgutan mga igsoon mahitabog kay kini sama sa usa ka milagro nga wa ninyo masaksihi kaniadto. Og ato pang ipakapin, pahinumdom sa tanan nga magtotoo nga kita mao ang asin og kahayag sa luon. Giingon sa balaang kasulatan, iasa man ang asin kung mawad-an na sa iyang kaparad. Og kita nga dunay kaalam, dunay kinaadman, sama kita sa kahayag. Og dili pwede nga magdagkot ka og suga aron lamang taguan. Di imo kanang ibutang sa butanganan aron mahayagan ang katawhan. Ug mao kining atong gibuhat. Ihatag ko kaninyo ang jutay na kung kinaadman, iyawat na lang mahayagan kamo sa inyong paghuna-huna o pagtimbang-timbang kung angayan ba ako pilion mga higala. So mao kana ang akong panapos nga pagpakigpong kaninyo ining hamubo nga higayon o hinumduman nato ang tanan gimbutan sa kapalaran.
If it is my destiny to be there, I will get there. Bisan pa kinsay mubaba. And I feel I am the one sent para sa kabaguhan sa loob. I am riding now on the chariot of my destiny. Lalan palusok ang kamayo sa lungsod sa loob. Daghan sa